fresh, you the maid, so you bad. I'm a savage, yeah. Classy, bougie, ratchet, yeah. Sassy, moody, nasty, yeah. Acting stupid, what was happening? Bitch, what was happening? Bitch, I'm a savage. What's up mga karaketers na to din ha? Okay, karon adlaw atong pangutan-on ang atong mga inahan sa kadunayng panabang diri sa Barangay Lahog kung unsa ang ilang rason sa atong pangutana. Ang pangutana nato mga karaketers, unsa imong rason kung paninglon kag utang? Ali, atong pangutan-on sila. Kung paninglon kag utang, unsa imong irason te? Unya nagsuldo. Unya nakunog sweldo. Sa mga nangutang ni ate ha. Unya nakunig sweldo, kano sa mga sweldo? Business. Wapay pre-listing kono. Mother Nurse, kung paninglan kag utang, unsa man imong rason? Kaya ako bayad nga wala man ko'y kwarta, di unya nang nanay kwarta. Unya na kay kwarta. Si Ate Nora niya, taga Sitio San Roque ka, kaila jud ka niya. Ate Aracile, kung paninglon kag utang unya wa kay kwarta ikabayad, unsa imong irason? Huwat lang kay fiksan rapi ka kung nana ko'y kwarta. So dili ka paasa? Dili. Gusto lang magpalaom. So katong mga nangutang ni Ate Aracile, paabot mo teksan ramon niya. Kung paninglan kag utang unya wa kay kwarta, unsa imong irason? Hindi ako bayad kay abot ang sildo. Ano sama yung sildo? O kay Bauti, nag-process pa. Pre-listing nakakarang Bernes. Kay Bauti gani. Di ba sildo ka Bernes? Susimana ko oy. Shout out to sa ko pa ka masildo eh. Shout out ko sa kato ng process ako. Pero Mikel, sildo sa karong Bernes. Gretchen, unsa imong irason kung wa kay ikabayad? Ha? No comment. No comment sa mga nangutang ni Gretchen, no comment ko no. Ati Tata, Yes. kung ikaw wa kay kwarta, unsa imong irason pagbayad sa imong utang? Mutex ra ko. Og na ko'y trabaho, og na ko'y sweldo. Unsa may mong gikaon? Champurado. Champurado. Lami nga champurado. Pertining ka, lami kay kaon no? Lami, yummy gid no? Lami kayong yummy kay Atinida no? Tinida? Ay ati nimpa. Ingon anak pagkaon og champurado ha. Mao nagchampurado ra ni sila karon kay wa pa kabayad. Wa pa sweldo. Karon na to pangutan-on si Lucio. Syo. O sa imong tubag syo. Kung paninglon tag utang, dili ta ngay masuko ato ipahimungot sa sampurado. Sampurado lami na sampurado. Lami. Kasi nagluto na syo. Suwaye. Kasi nagluto na. Si Auntie Nida. Nida Blanca. Nakay shout out syo. Mura mag nakasmile si Lucio kan. Pika-pila na ng Balin na. planggana syo. Panaksan ra niyo eh. Panaksan rin na. Kani kay namay suod. Nataksan. Ate. Ate Joy. Kung ikaw wa kay kwarta, unya paninglan kag utang, unsay imong irason? Akong inyo na kuan. Balikon lang ko og sweldo na. Kano sa imong sildo? Tapos pa. Kano sa tapos sa tuig, tapos sa buwan. Tapos sa buwan. Sa mga nangutang nimo? Maghuwat na po ko sila sweldo. Wala pa gyud tagay rason nila. Wala pa. Unsa may sagad rason nila kung mangutang sila nimo? Unya na daw yung sweldo. Mao na yung mga majority rason sa mga nangutang nimo. Pila gini utang nako nimo? 200 na lang. 200. Sa akong mga giutangan, shout out day ko. Labi na sa akong mama, dako na kog utang to, mga 10,000 na to.
Oh. Ang ako ra yung irason, time will come. Ha? Time will come. Abot ra, bayaran ra mo. Ha? Oh, manang pautanga sa kog balik kay time will come.